nga ang kayusahan sa Santissima Trinidad diha sa gugma mao'y atong source and summit modelo sa atong pagpaningkamot sa panaghiusa diha sa pamilya, BEC, simbahan o katilingban kanang nagkahiusa diha sa paghigugma. Mayong adlaw kanatong tanan mga igsoon ug welcome nining atong hamubo nga pamalandong sa pulong nga gikutlo gikan sa atong mga pagbasa. Karon Domingo ha mga igsoon, June 12, 2022, mao ang Solemnity of the Most Holy Trinity, ang pangilin sa Santissima Trinidad. Busa karon usab mao ang Basic Ecclesial Community Sunday nga gideklara sa atong simbahan sa Pilipinas. At the same time, today is our celebration of the 124th Independence Day as a Filipino nation. So, kini nga mga dagkong kasaulugan diha sa atong simbahan ug dinha sa ato ang nasod. Ang ato mga pagbasa gikutlo gikan ang unang pagbasa sa sulat sa Proverbs chapter 8 verses 22 to 31. Ang atong salmo, Salmo 4 ngadto sa 5, 6 ngadto sa 7, 8 ngadto sa 9. Ang atong ikaduhang pagbasa, sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma, chapter 5 verses 1 to 5. Ug ang atong ebanghelyo gikutlo gikan sa ebanghelyo ni San Juan, chapter 16 verses 12 to 15. Mga igsoon, ang Santissima Trinidad usa ka misteryo nga dili matugkad apan masabtan. Sama ni ining panapton, ang Santissima Trinidad, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Tulo ka persona sa usa ka Dios. Tulo ka pilo sa usa ka panapton. Misteryo sa Santissima Trinidad, dili matugkad apan masabtan. Ang nakapahimo nilang usa mga igsoon mao ang gugma. Matod pa ni San Agustin, ang gugma tali sa Amahan ug sa Anak maong Espiritu Santo. Ug kay usa man sila sa paghigugma, kung asa ang Amahan ato ang Anak ug ang Espiritu Santo. Kung asa ang Anak, ato ang Amahan ug ang Espiritu Santo. Kung asa ang Espiritu Santo, ato usab ang Amahan ug Anak. There was never a time that they were not together. Usa sila diha sa paghigugma. Busa diha sa atong salmo nga ang salmista nagdaig nga mahitungod sa kanindot sa kabuhatan sa Dios. Lakip siya siyang kaugalingon nga gihimo nga espesyal labaw sa tanang binuhat. Kinsa man ang naghimo niini? Ang Santissima Trinidad. Busa diha sa atong unang pagbasa, ang libro sa panultihon naghisgot nining kaalam, kining personification of wisdom. Nga kining kaalam nag-ingon siya nga He is with the Creator since from the beginning. Uban siya sa Dios, kita siya sa paghimo sa mga kabituunan, diha na siya sa mga paghayhay sa mga kapanganuran sa tanang gihimo sa Dios. And in Christian reading, who is this wisdom? Ang atong Ginoong Hesukristo. Asa man ang Holy Spirit, ang Holy Spirit diha sa kinaiyahan na daan. Kung inyong madumduman sa libro sa Henesis sa paghimo sa Dios sa kalibutan, nagsugod kini sa katubigan ug adunay hangin nga nagbiyo-biyo sa katubigan. Sa Hebreo kining hangin, ruwa, gininhawa, espiritu nga maghimo sa kabuhatan. Sa dihang gitubos ta sa atong Ginoong Hesukristo sa krus, anaa kaniya uban ang Dios Amahan ug ang Espiritu Santo. Ug nining pagpadala niya sa balang Espiritu Santo nganhi sa simbahan human siya misaka sa langit, aniya usab siya uban kanato uban sa Amahan. So walay gutlo nga ang tulo ka persona sa Dios wala managhiusa. Apan mga igsuon, wala kitay ideya nga ang Dios Santissima
Trinidad di ay hangtod nga ang atong Ginoong Hesukristo, ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad nagpakatao o nagtudlo kanato mahitungod sa iyang kaugalingon. Sama sa atong ebanghelyo karong nga gibasa, si Jesus nag-ingon nga ang Holy Spirit dili magtudlo og mga bag-ong butang ngadto sa mga tao. Kung dili ang iyang itudlo, mao ang kaugalingon sa atong Ginoong Hesukristo ug ang tanan niyang mga gitudlo ihubad sa Espiritu Santo. Iyang i-interpret unsaon pag-connect niya ini sa kinabuhi sa mga apostoles nga mao'y sinugdanan sa atong simbahan. Unya ingon si Jesus, ang tanan nga anaa sa amahan iya usab, kay siya ug ang amahan usara. So dinhi makita nato atong nadunggan kang Jesus mismo nga siya nga Dios adunay tulo ka persona: Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nanunsa man ang atong mapamalandungan ini mga igsoon. Diha sa bunyag, kitang tanan gibunyagan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Nabunyagan ta tungod sa kamatayon ug pagtuo ug pagkamasinugtanon ni Hesus didto sa krus. Busa ang panagdait sa Santissima Trinidad anaa na sa matag usa kanato nga mga binunyagan. Matod pa ni San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa sa iyang sulat ngadto sa taga-Roma. Busa kay nanaman sa atong kinahiladman mga igsoon ang Santissima Trinidad. Ang atong tawag kanang atong puy-an ang atong identity. Ug nagkahulugan kini mga igsoon og duha. Una, kanunay tang mukonek sa Santissima Trinidad. Ang atong vertical nga relasyon ngadto sa Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Kanunay tang mukunik kaniya diha sa pagkamampuon. Munang magsimba ta, doon na tayo mga debosyon, pagrosaryo, nobina, BEC, Bible sharing, reflection, recollection, retreats, kining tanan nato mga balansayon sa tradisyon sa atong simbahan, mga avenues and vehicle aron nga kitang tanan kanunay online sa Santissima Trinidad diin kita gibunyagan. So kana mga igsoon ang una nga ipasabot kining puy-an nato ang atong identity isip binunyagan sa Santissima Trinidad. Apan mga igsoon, dili pa igo nga mag-ampo rata nga makighiusa ta sa Santissima Trinidad. Kinahanglan usab kining atong panaghiusa kaniya atong hubaron sa ato ang horizontal nga relasyon sa atong pagpaningkamot sa panaghiusa sa usag-usa. Ug mo na ang rason mga igsoon nganong dunay basic ecclesial communities. Aron nga ang Santissima Trinidad nga mo'y tinubdan og modelo sa panaghiusa atong ipadayag isip mga Kristiyanos nga nagkahiusa diha sa gugma sa Santissima Trinidad. Ug magsugod kini diha sa pamilya nga panaghiusa. Dili pwede nga hingampuon ta, hinimbahon ta, apan dili ta makigdialog sa tong kauban sa pamilya. Dili ta maminaw mudawat og mga comments. Dili ta mangumusta sa usag-usa. Ang mangginikanan mangumusta sa mga anak, uy kumusta naman kaday? Dong. Kumusta man imong pag-eskwela nga lisod ra ba karon? Kay modular o kanini ang online class. Nakauyab na ba ka? Nganong ito man na imong profile pic sa Facebook, unsa man din nahitabo? So pananglitan inana nga mga pakighiusa, mga in-depth nga sharing ngadto sa mga anak. Ang mga magtiayon pod kinahanglan usab nga dunay panaghiusa. Panaghiusa sa pagpangumustahay. Kumusta man ka dong sa imong trabaho? Nganong murag gumos man kay kagnaong gikan sa trabaho? Ikaw dahi, kumusta man ka nabilin sa balay? Kumusta man? Daghan ba kay imong gilabhan, gihugasan? Trabaho din Kung gikan sa opisina, kumusta man kasi imong opisina? Kumusta man kasi imong pag-serve sa ministry sa church? So kanang pagkighiusa, pakighiusa nga lawom,
diha sa paghigugma. Samang pagagi ang mga anak mangumusta pod sa mga ginikanan. Na kumusta naman ka ma, pa? Usahay kita mga anak dagko na layo na ta sa atong mga ginikanan. Wala na tay chance kaayo nga mangumusta kung makahigayon lawom-lawom nga pagpangumusta. Unsay imong mga kabalaka mga karon nga taas-taas na mong edad? Nabalaka ba ka kung kinsay maatiman ninyo? Na ayo kabalaka kay maning kamot mi. Ako nga maatimanan mo nako. So diha sa pamilya. Diha sa BEC sharing nato sa kapilya nga level or sa barangay nga level, kana ang kaimportante nato diha sa panaghiusa. Kanang maminaw ta sa paambit sa tong kauban usahay taas kaayo, murag galiso-liso na kay gusto nang mahuman. Pero kana bayang pagpaminaw usa baya na ka buhat sa gugma. Magantos ta og paminaw sa taas kayo nga saysay sa kasinatian sa atong igsoon alang sa iyang kaluwasan ug alang sa iyang kaayuhan. So kana ka importante ang pagpaminaw sa usag-usa. Kanang pakighiusa sa usag-usa sama sa pakighiusa sa Santissima Trinidad. Apan dili paigo mga igsoon kanang makighiusa ta maningkamot tag unite sa atong family, sa atong BEC, sa atong purok, sa atong barangay, sa atong opisina kauban sa mga trabaho, kauban diya sa ministries. Unya wala pud tay ampuay ngadto sa Santissima Trinidad. Dili sad siya enough, dili pud siya kulang. So kinahanglan na sab nga human sa atong paningkamot sa tibok adlaw atong dalhon ngadto sa Santissima Trinidad. Kay nga naman pag abot sa mga pagsulay kung wala tay connection sa Santissima Trinidad, dili ta makalahutan. Kamong mga pamilyado nga nag-alagad sa inyong pamilya, kamong makatestify nga dili sa tanang panahon ang inyong mga maayong paningkamot sa pamilya bugtian ug maayo usab. Usahay dili mo ma-recognize. Usahay kamo pay sayop sa inyong gitabangan. Ug kinsa may makahatag kaninyo kusog kun dili ang inyong pagkamaampuon sa kanunay. Matod pa ni Santa Teresa sa Calcutta, ang Dios wala mangandoy kanato nga mahimot ang successful kundili kanang faithful ta sa buhat sa panaghiusa. Kaming mga pare usahay nagkulang ni sa pagpakighiusa ngadto sa among mga parokyano. Usahay der ami sa sacraments taman, di nami makabisita, makapangumusta kung kumusta na kamong among mga parokyano. Unsay nahitabo sa inyong kinabuhi karon? Kanang makapaminaw mi sa inyong mga suliran, inyong mga kalampusan o mga kalipay sa kinabuhi. So kana ang usa sa mga kinahanglan i-work out ako isip pare sa akong kaugalingon. So importante kanunay mga igsoon kanang pagkagabi atong dalhon sa Santissima Trinidad ang atong mga paningkamot sa pakighiusa sa pamilya, simbahan ug katilingban. Karong adlaw gi-celebrate nato ang ika-124th na Independence Day. O kini nga Independence Day atong gi-celebrar kay nahimutang gawas nun gikan sa mga nag-ulipon nato katong mga nag-abuse nato. Apan wala ta ni declare nga independent ta sa pagtuo sa Santissima Trinidad nga gidala ni adtong mga imperfect nga mga misyonero. Kay kung mag-alagad ta sa katilingban unya wala tay ampuay, mamahimo nga ang atong kahiusahan dili kahiusahan sa paghigugma. Kay pwede biya ta magkahiusa apan sa dili maayong binuhatan. Magkahiusa alang sa personal nga interes. Dili gyud tinud-anay nga paghigugma. So kanunay tang mudangop sa Dios Amahan, aron pareha niya mahimutang creator, co-creator. Mag-create og kinabuhi, family. Mag-create og maayong relasyon. Pundar og maayong kasinatian sa usag-usa. Kanang life-giving ang ato ang presence sama sa Amahan
nga naghatag kinabuhi natong tanan. Unya sama ta sa Dios nga anak nga kita ang mufeel sa mga sala sa atong mga igsoon. We are victim like Christ. Sa atong bunyag, we have the priesthood nga pareha kang Kristo. We are victim. Kanang kita nag-offer apan kita pod ang gi-offer, ang atong mga kasalanan atong gi-offer. Dili lang ato apil ang mga kakulangon sa atong mga anak, atong mga ginikanan, mga apuhan. Manang giampo nato gani apil ang mga patay panahon Dia Santos nga misa. Tungod kay nakighiusa ta sa gugma sa tanan natong mga kakulangon isip usa ka Kristiyanos nga katilingban nga naghimaya sa Santisima Trinidad. Unya moambit ta sa lihok sa Espiritu Santo nga ga-sanctify, ga-inspire, ga-dasig, ga-facilitate og reconciliation, conversion, pagpasaylo diha sa usag-usa. Kay kana man ang lihok sa Espiritu Santo. Kanang mugawas ta sa pamilya adto sa katilingban, adto sa mga silingan alang sa pagtabang kanila usab nga nanginahanglan sa ato ang presensya. Kaya naman ang Holy Spirit, it's like the wind, it goes where it wills. It diffuses in different directions. Kay ang tanan gusto sa Dios nga makasinati sa iyang gugma. So kana ang atong mapamalandungan mga igsoon nining mga pagbasa nato nining Solemnity of the Most Holy Trinity. Nga ang kayusahan sa Santisima Trinidad diya sa gugma mao'y atong source and summit modelo sa atong pagpaningkamot sa panaghiusa diha sa pamilya, BEC, simbahan o katilingban kanang nagkahiusa diha sa paghigugma. So kanunay tang mokonek sa Santisima Trinidad aron tagaan ta sa lapad, lawom o taas nga pasensya sa usag-usa diha sa atong mga kakulangon. Sa katapusan si San Agustin nag-ingon, "Pray as though everything depends on God and work as if everything depends on you." Ampo ta kanunay ngadto sa Dios nga ang tanan nagikan kaniya, siya ang modelo sa kayusahan aron nga iya tang lig-unon sa atong pagpaningkamot sa kayusahan diha sa gugma, pamilya o bisan asa. Apan maningkamot ta adlaw-adlaw sa paglihok sa kayusahan as if nga ang tanang tao nagsalig usab kanato. So, atong relasyon, vertical and horizontal. Cross ang atong kinabuhi isip mga Katolikong Kristiyanos. Daghang salamat mga igsoon sa inyong pagtan-aw. If you find this video helpful sa inyong faith life, please subscribe to my YouTube channel. And please don't forget to hit the notification bell for future videos. God bless you.